Senator Bato Giawhag na sa Kabataan SMR nga mo surrender. Atong dawaton ang report ni Radyoman Bien Abanos. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Abi, gipanawagan karon sa grupo sa kabataan gikan sa Southern Mindanao. Namutahan na sa otoridad Senator Bato Giawhag aron tubangon ang mga reklamo batok kaniya sa pagiginabi sa DXDC Armendabo kang COVID dyan kanda sa bayan SMR nga ang warrant of arrest ni Senator Bato Giawhag arday batian usap kinahanglan matud pang mutahan sa iyang kagalingon tungod kinahanglan na arday malubag sa mga matud pa mga namatay nga kabataan ug mga kabos tungod sa iyang pagpondo matud pa sa Senado daghang trabaho ang wala mahuman. Idugang ni kanda nga imbis nga mamahimong institusyon nga manalipod sa katawhang kabos ang Senado karon nahimo matud pang institusyon nga nagpanalipod og gituang mass murderer. Unuman kung tinuod matud pa nga wala sila sala o tinuod nga ginaingon nila attorney Israelito Torion nga inosente ang ilang kliyente nga matud pang kinahanglan nga daghan og drama aron manalipod gikan kang Bato. Kasama mo sa Batak Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos, Tatak RMN. Tatak RMN.